Saan mo makita umiya? Bye-bye, Yor! Di po na mahurot ang pagkaan. Salamat po po mga tao na rin tabang ko. Especially ng nana. Hello guys, sa gabi. Wala ko maligog dagat kay ang sakit hanggang sa ligo lang ko sa banyo. So mga rin ako dati malakaw yung kuan. Wala, kaman din hinakog. Hello. Halatang gada yan. Guys. Sinday guys yan. Hindi ka. Hindi tayo. Hindi. Rada kong susi mula ko yung kwarto daw. Hindi na doon makalimutan. Ano naman pala. Gusto mo kayo nag-away niyo. Para sa Lisa guys. Mantap, enggak tarangan. Uy, sayup ka. Patay ni oy. Tara guys, ara mo sa Marble. Igda ko na floor. Na Marvel's Beach Bar. Kanta mo ha, kanta mo guys. Gamay man di ka na. Yabangan ba yung mag-video kayo? Ala! Yabang na. Yabangan ng iting. Akala ko sa inyo. Ang gamas, mana ang gabi eh. Ang kayo nun, yung kanta din mo. Ano yung aso? Ang barbecue. Layo ra. So guys, pani anak ni Ate Idet. Ugan. Yung tindahan na. Nawa na. Ano, sayo lagi. Ligid lagi ng washroom. Ligid sa gas. Ligid siya ng bus. Napa oy. Di para sa una bas bata-bata pa nga murag na. Oy, wa may expire na do. Expired. Tara guys. Marvel's Beach Bar. Punta sa ano man? Pila ko nakahapon. Napa oy. Di para sa una bas bata-bata pa nga murag na. Oy, wa may expire na do. Expired. Tara guys. Marvel's Beach Bar. Punta sa ano man? Pila ko nakahapon. Klaro.
maklaro man ang Marvin. Di, ano mag-portrait. Kayo sa mga Uy, kantahan ng Jorio. Sabi ko kasi nag-birthday nga nung kantahan. birthday to you. Birthday to me. Kaya mo lang. Cool. Ko, ato ko. Vlog. Dati rin. Vlog ko dahil camera. Okay, mga picture, remembrance. Mano? Naman. After New Year daw, tanawa rin na New Year daw. Wala. Wala, nag-serve. Tunaw na over naman ng prutas. Isa kay baka makasugod na nawa na na. Karang daga ng pruta. Salamat sa kuan. Marvin's Beach Bar. Mga gapag mga. Jabi po na murot ang pagkaan. Salamat po po mga tao na rin kabang ko. Especially ng nana. Hindi naman na-i-mention na gaban. Pamilya ni nana. Salamat po ni midwifery. Pidrita. Ni Ate Catalina nga mo maaptikon na nanilhig sa among higanan. Kasi kami mga hugawan ni wag ni mga batasan pagkatao. Naas Ate Pidrita. Si Ate Catalina mo yung tabang namo. Padi mi matuog sa bunbun. Pwede mo gawa kasi tirik si Mayo sud gawas grabe bagaag mga bunbun sa sala. Usagad naman. No si Ate Catalina si Nahug ng tinador. Pidrita. Sorry. Ano nang naka? Uyab ang taga Moalbual. Uyab ang taga Buat pero bazig ang hindi sa banal. Basta. Ang mga anak nila arang baka. Guwapo. Kantahan ng mga bata unta di ba naman nagsino. Pala. Liwat ni. Dirig, na nun. Pidrita. Ayaw jud anak sa kulot na kinalamian damang manay tuluit na mga kanta. Ano kulit gana? Kuan katunay. Naminaw ni. Abay. May mga bata. Mo na mo solo na mo aguan kanang Ito kasi, una serious kuan. simbahan.
minutes later. Hi guys, good morning guys. Manibat na ni. Manibat na sila. Ato na pag gusto na maglatagaw. Tagubot na. Ikaw katong di kaon tanan, pila. Oo. Bakit sana? Mara guys, muli na ko ni. Dira ba dyan mapukaw? Sige, mira may nag-inform, di ba nangatong na sila ko rin na mata? Kay bijan ka manglayas na, manglayas. Hoy, kay si Tiri may luwas hoy, si Tiri kay bugat. Hoy, si Tiri kay di na bagong upirahan na. Baw. Ate, haraga mo, ngano ko Hala. Agin yung outfit, agin yung outfit. Sa Miss Ilas ate. Ngayon yung outfit, asa na niya isuot? sa uslo na sa lubon. Dito na lang. May bantay, di mo mag-tiktok na yung outfit ka. Ay, habang sige na nagbagay sila nagbakbak. Ay, anong gagawin sa mga anak? Hala. Ano yung kakas ulit ang anak? Ano kanya yung gakas ng anak? Kami kikasabutan nga kami na nasayod. Bahilan ko lukos dyan katigadunan. Ako like, bahilan kang katigadunan. Kamayinan ako, de. Karoon ka. Ba't yung engineer man dahil ni? Ha? Masayo dani da. Engineer bitaw na. Engineer bitaw na. Magting agad. Engineer man dahil. Sakto itong tag mo kayo na tuyo. Uy, ang kamera ni vlogger, wa nag-andaw kamera. Kapitik-pitik kasi mo kamera. Ikot kapitik-pitik magday iPhone na. Unja kami di di makaadto-adto. Adto. Sunod na lagi ta na unsaon mo oy. Sunod mo kaya rin yung Ay, sardines ron. Hindi ko nga sa sardines, ano sila sa windshark. Mo gani ugma. Di mag-sardines lang. Ano naman sayang kanya. Anto na mo. Pero ma Mo ato yung among guide wa pa diri. wala pa di ay. Wala pa. O mo gani. Dili si Lemuel. O sa upa ni wheelchair maka. Gikan sa wheelchair. Pag diretso man na diri kay mag sardines pa man na sila kan mga pagis bitaw gikan sa Cebu. Pabito na usay dahil mga aksidente. Unya na Baan kay- photobra alas 11 Magdali. kami kaabot. Ugma na mo. Ugma na mo magbutanding. Ugma lagi magutan din na unsa mo. Tumurong palising. Magsiting na luya. Butan mo karon. Ugma lagi. Sige ugma na magdungan tag butanding ha. Hindi ako makabutan din. Kaya makadlaw na ako unja. Asa man mo uli na. Hilak. Naghilak yang Oo, ang purpose nga muna ko para makabanding ko sa inyo. Magkun. Kaya nga dlaw na magkunja. Unya. Oy. Pero Laban mo mato Isa man iba nimo. Buwan sila ako ra tagbuot mo kundi buwan sila mo stay pa ba na sila pila ka adlaw sa Oslo. Si Mio ro si Kiray mag-uban jud na. Nakahalang nakakita ako ko may anak. Ay, may Pila ko ni adal kong gabi sige la pila ja ang chatan jud do inja og. Biskot my god. Madag inat-inat jud. Ano na tong bata gabi eh? Diya pa. sige na. Salamat ka. Alam mo magpasalamat man nga. Di kay Mo adto ko Hindi, dito. kaya nila busy kong panginhas. Hoy, magpa-picture ka tanan ang dura me kay mo di na ta makaabot na na. Bakit ang pa na nimo ugma? Ito tas Oslo mo dyan. Yes, yes. Ato sa si Juan eating. Eating may picture nimo. Picture ano kay? Ako din sa ako ate. Buing na. Mahila kay mo po suso ba pod. Suso kay bang suso ba kay ning gahi, ha? Adi dito malutas dai. Muli kag sa dai malutas. Enjoy your sardines. Sa sardinan. Ay mayan. Pagpili kay man ni pinaka hardest part kay di man nahuman. Basta mo makita unya. Bye-bye, Yor. Bye-bye. Saan sakyan?